Uy, pre. Uy, pre! Musta man yung tinanom, pre, pre? Rabi, po, baha, pre, no? Nya, musta man yung mga tinanom? Wala ra ng anod? Malas ya ako ganun mo. Ako ang baha. Urot yun. Ako lagi din. Buenas mo naman. Kaya, problema lang ko pre kay ngita ko trabaho ba niya. Ikaw kay lingaw? Mo magpatanong lubi yun ba? Gusto ka o hindi ko kay lingaw? Okay ka? Aw, sige, pre. Wa po lingaw lagi, pre. Kay kwarta lagi. Kay problema ko. Kay akong iya ba, magpadala kwarta niya. Dili ko kapadala kwarta. Bulagan ko niya. Gahag di ay. Nya, sila mang adlaw na ko ana, pre. Ako an pre. Di nadlaw. Ako sa mo ha kay kumpare ta amigo man ta sud man ta. Binuo ka kuha. Tag puno ang isa ka punuan 500. Oh my God! Wow! Okay ka na? Oh, sige, pre. Okay ko ana. Sige sige. Tugol ka unya. Pero mahuma ni mo. Urot akong lubi diri. Sige. Sugod na ko niya. Sige, kay mauli ko kay magdako ko kuan. Dako bara. Sige. Ito ko, pre, ha. Two hours later. Uy pre. Basta. Manak tanong? Mana kong tanong, pre. Kapuya, pre. Ay, imot kayo. Okay pre. Bayan nun manak tanong. Mga pulo ko punuan akong tanong. Nya, akong suhol. Kuha na ako. Kay mauli na ko. Pre, pastil lang yun akong limuta pre. Nga ang suhol ni unta nimo day. Una na namo akong suhol. Una nang mamunga na imong lubing tanom. Sinungaling ka! Usa, pre. Tuwag ayo kag sabot, pre. Pastil lang pre. Pati na akong limuta gabi. Aw, sige lang, pre. Kay kini akong lubi nga gitanom karon. Gilang kay ako gyud ni ibton.